So yun mga master no, padulong on the way mi sa Tagoloan Cemetery. Ayun nga, buhatan na mo yung 12 midnight challenge together with Mayordodonginfo TV and Gabi. So yun mga master no, natadre karon sa may Tagoloan Cemetery no. So para sa atong 12 midnight challenge, i-accept na nato siya together with So together with Mayordodonginfo TV and Gawinz TV. So bali unsay bato na to karon. Okay na. 12 night challenge ta. Tapos Dinugoan Puto. Dinugoan Puto. Dinugoan Puto. So bali ang atong buhaton karon mga master no is 12 midnight challenge. Bali 1 hour mi diri magstay karon diri sa may Tagoloan Cemetery. Ang time check now is 11:58. Yan, 11:58 in the evening. Oh, yan. So muna siyang oras na to karon, 11:58 in the evening, and then 1 hour may magstay diri sa may Tagoloan Cemetery. Actually guys, wala gid mi kabalo kung sa may tabo sa mo diri. Basta ang nabala na namo diri is mangaon lang mi og puto tas dinuguan. Shoutout sa shoutout sa nag-challenge ani si Heartwill ha. Para ni sa imo ha. Tangina mo ka. Let's go. Okay. Amping na tanan. Let's start with Aaron Jan. Let's start with Aaron Jan TV. Unsa expectation nimo or unsa expectation nimo sa atong baton nga 12 midnight challenge sa cemetery? Nga kana unta kanang Unsa kanang tarunga? kana unta grab hadlok dito nga lugar. Hadlok ito nga lugar. Hadlok imong naong oh. Unta ma-enjoy ta dito. Enjoy ta dito. Unta busog pod. Busog pod. Ikaw si Master Nick unsay expectation nimo sa atong baton nga challenge? Expectation. Ang ga-expect ko nga madlok sila sa mga karamen. Si Ziljan. Sa expectation kay Kuan. Ang hadlok sila. Madlok sila. Dapat yun. Mabusog mi kay na may puto dala. Dami ang puto guys. Lami kayo. Lami kayo. Unsay expectation nimo sa may tabo nga to vlog karon sa 12 minute challenge? Hockey kayo. Gago! Okay kayo. Excited kayo. Excited. Sa expectation nimo ken sa Ayop nga sa atong kan. master. Ayop nga successful among pagkan karon. Pag-vlog. Oo. Para asa man nato ni anong buhaton nato ni? Ha? Para asa man nato ang anong buhaton nato? Para sa kan. Para sa mga pinalangga nato na mga pinalangga nato nga mga viewers. Si ikaw unsay expectation nimo? Nag-expect nga bubangon ang papa dos misteryo. Dayon. Para makita mi. Makita mo. Unta malingaw mo. Successful Ako ang expected video. lang ta. Successful mi tanan karon. Mga kurats mi tao nga. Nagida na. Dapat mamintal o minteryo karon, magbasok pa ko kay na akong mama dito. Pabangon na ako mama kay manawag sa mama. Magbisita ba ko sa akong mama karon? And I thank you. So yun mga master kita-kits later, bye. Woo! So we're here na sa Tagoloan Cemetery. Ang dalan ani. So while guys while waiting mi diri while may gabak lang mi diri sa sa center aisle, di ba? So medyo medyo Paranormal activity. Sa rilog na. So kung makita ninyo guys. Ikaw unsay nimo karon say feeling nimo karon? Mura pagdaan mura ka excite kung sa may tabo. No. O basta amping lang ni tanan amping. Ka-excite ako. Nakaka-excite. Pero medyo hadlock kayo. Daw na ang master oh. Hindi na maklaro sa iyang kagwapo. Sayang ka itom, kaitom.
Oh. Kita ang dati na pa. Uy, ano ka pa ulahin mo? So bali ano, mo ni sila ang isa sa mga Gawinz food katong mga collab no. So yan sila. Kasi ano na Kapalinguton ko so hot, di ba? Gutom ko. Gusto na po regla. mo na mong baton dere. Dondog yung balay ba? Ha? Yung mga tinol at tindog. Ayun, tindog. Dali na simbahan. It's so dark, but I'm not scary. Padlock to. Actually guys, yung medyo ano ba? Para to sa lahat ng mga viewers natin. Dagutin na ang kanila. Isa tagi ya? Ha? Ang camera ay ano siya? Kita ninyo flying ng towel. Ang ano sa ipwesto sa tera? Dili ta? Dili. Asa man ta? Ayun, nag-isara ko ako. Naglingkod. So, mo ni among ginabot di karon. Gatuyok ko lang ni diri. So, wala lang. Mo lang ginagawa mo mga Ang dami namin pero nakakasama. Bangon. So, yun. Still nagbaklay-baklay gyapon ni diri. Buang man siya. So, yun. Yun yung mga ginabot ng diri. Para gid ni sa inyo ang mga master no. So that's why amo siyang ginabuhat. The 12 midnight challenge. So, ang oras karon is ano siya? It's 12:04 in the midnight. So alas 12 na siya mga master. So we're still here. Bulbuin na lang dali. So still ano mga master no? Pinaagi akong diri. So mao ni siya ang katong ano, simbahan chapel nila diri sa ano, sa cemetery. So ang buhaton ng mga master no is mag-stay mi siya sa kalugar. Dere may magstay sa middle of the cemetery. Kaban sila. And then ang mga Gawinz. So para sa amo ang buhaton na content diri sa tunga-tunga sa cemetery. tunga-tunga sa cemetery. The center of the place of the cemetery is known as my friend. Let's go. Diba? Then chapel line kumaklaro niyo. Jesus Christ. Nagdupa Jesus Christ. Lagi natin na nagdupa bida sa ibabaw. This among experience. So among i-share ang among experience namo sa 12 midnight diri, among storyahan diri karon. So let's start with let's start sa imo. Unsay ka nang experience nimo or unsay? Yes, traffic. Ano ba? Traffic. Hadlok gid siya, promise kay. Huh? Nindog Goosebumps nigga. Ay, tanaw ang ilok bing lagom. Guys, bay kung ako ra isa ginaw ni makaya kay promise. Ang ganin ani si
Ginakos gang mayor sa Quezon City. Si Aaron Jan TV. Ang Gawinz TV. Sana sunod na sa pinaka. Butlong ba, murag bugno gid ba? Murag kaganiya pag mailiwit ko, gumba magmig panagan para lang makauna. Experience yon mga kamaster kay wala dyan. Kung na-feel ganiya kay sulod na ako. Nakakalubaan na ako. O pag-abot na dito. Mire, pagpindog na ako ganiya din eh. May tingog-tingog. Mara. Ako na-feel ganina kay murag na tao. Feel ganina kay wala. Nanindog lang akong balahibo. O nana ko tapos ganyan painilit niya ko. Isog mo ko. Feel ako ganiya kay excited kiko. Kay nanay biya. Kay mo akong balay sa una. Mamintal ako niya dito. Pagbasok ako kay wala mong mama dito. Ma! Amo lang kay Kwan. Mapalipan ang mga tao. Yay! Ako na feel mga kamaster, medyo pagsulod na ko, laing kaya akong ginawa, kay medyo gutom na gid tayo. Yun mga master no, ganina actually pagsulod pa lang, this is my first time ang good na ako adun ang 12 midnight challenge and then kana bitong sa cemetery pag good. Anad man ko ka nang magbaklaw ngit pero this is my first time nga sa cemetery. Siyempre mo strange medyo nanibot yung balay pero medyo ano gid siya, medyo hadlock gid siya. Pero kaya ko nang dili sa middle nga sa cemetery ng Tagoloan. So magkaon mi og puto with dinuguan. So try na mo say lami sa puto with dinuguan no. Murag luod siya nga, diba? Gusto mo makasting slide? Oo. Okay kayo. Gusto may makatesting og kan. Kaon og photo with Ako lang. Ako gusto magsugod na takay, gutom na kayo yun. Di na maantos sa akong stomach. Sa Tagoloan. Tapos ang sampay na sa Tagalog kanang ano ba, ihay ba? Pero sa mga diri ginakauna mo na diri sa Bisaya. Sampay na. Oo. Kung na-gets nimo fast learner ka, pero pag wala mo na-gets, bumbles ka. Guys, lain din sa baho ang ano guys. Arte mo, pas mo. Pagbibin ako kaya guys, puto na lang sa ako this time. Photo lang sa amin. Naadlo ko sa Kwan. Dinugan ko sa So guys, para sa inyo. Sa inyo, na siya gamay nga dinuguan. Gamay lang, dinugaya. Itamok pa Madigin ako madar ang ano guys, ang sampay na. 3 ta dara 3 Tulog sa dana kadot sa man. Dili dami matulog. Okay ba sa inyo? Dili may matulog? Okay kaya. Matokaan mo ko. Guys, murag na ako na dungog ko dumayo. Gutom pa ka? Mangalot sa mangalot. Nga ignon. Nga. Baha. Baba. Nga. Gutom. Ayo. Murag ano yung sampay na kayo, murag na isibo. Murag na isibo. Dili. Yan ang kuan. Yun mga master no, naman na to itong challenge karon nga 12 midnight challenge. Ang oras nato it's 1. So sakto with Gawinz TV and Jan. Ayan, Aaron Jan TV. So, sinusunod niyo guys atong challenge karon. Okay kayo. Don't Lamek forget yung to photo. subscribe and Lamek yung click the photo. bell and like and comments and watch until the end. Share. And Oh, sinusunod niyo mo. subscribe. Lamek kayong photo. Sabi kayong puto. Natsukan pa yapon ko. Sakit ka akong Enjoy lang guys. Cute ko. Ikaw sinusunod niyo mo. Okay kayo. Okay kayo. Kumawa. So yun mga master no, don't forget to subscribe Gawinz TV and Aaron Jan TV. Ibuhat naman nga challenge para Para sa inyo. Kasi inyo man yung suggest man niyo sa Challenge sa mga di among buhaton. Sunod na request, buhaton niyo pa namo.
Comment na din mo sa mga post na Comment sa post ni Mayor Dodong. So guys, kung namo yung mga tanyo nga video no, i-like, comment, subscribe and then kita tong next vlog. Bye. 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 Nagwait.